everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Salamat kani sa dayon ng HR. Maghipos na lang ko daan. Muagal tayo mo ka? Oo. Kana, hinaot nga okay ra nimo. Ihatod di ka. Unsa? Nganong, nasyak man ka? Gusto gid ka ma-issuta? Daga na magani kayong ni isa ang kilay nga ni ako sa imong supposed to be private office. Samot na gid kung imo ko ihatod karon. Bahala nagma-issue ta. Ang importante, nga safe ka mo pa uli. Oh. Sige, panghipos na para makalakaw na ta. Pero, Hadlok magag-issue eh. Ikaw rin gingon nga, daghan ang niisa ang kilay nga niya ka sa akong opisina. So, dili na issue kung ila pa tayo muhanog issue. mawa magud ang iso kung wala lang sad sila makita. Importante pa ba di ay ang issue kaysa imong tiil? Sige na, panghipos na aron makalakaw na ta. Kung musupa ka, alsahon ti ka hangtod sa sakyanan. Unsa? Sige na, panghipos na kay manghipos na sa ko. Sakit pa yun imong tiil? Diretso lang ka atas ospital. Ayaw na. Diretso na tas bay. Okay. Excited na sa kog. Makakita og balik ni Lola Kuring. Tuwa pa sa probinsya si Lola. Ah, Makikita siya ni Lola. Ano man, makiklose ang balik. nahibaw na ba siya nga kauban tagtrabaho? Wa. Ah, parehas data. Wa mo sulti sa itong mga olds. Wa mo sa kumusulti nila ni Mama. Hindi matingali kay nahanglan nga mahibaw pa sila. Hinoon. Asa man ta? Hindi man ipaingon sa amo. Ipatanaw lang yun na nato ang imong tiil sa doktor. Mas maayong ma-x-ray na. Ayaw na lang lagi. Okay ra. Kung di ka musugot, adto ko matuog sa inyo. Maayo ra jud nga na x-ray ang imong tiil. At least, sigurado na ta nga sprain lang. O naresitahan ka sa bugtambal. Salamat. Gamay na ka ng butanga. Di gamay, uy. Boss, guti ka. Boss? Boss lot? Di kita katagan sa panahon sa? Kinsa ko'y mag-expect nga magkauban maritag trabahoan? Og boss, pagiti ka. Sa imong tanaw, unsa kay buot pasabot ini? Nagpalayugod ko. Watay kontak sud sa taas nga panahon. Ug sa pagbalik, wa pa ko'y plano nga makikita nimo. Ug labing siguro mausag ka. Wa pa kay plano makikita na ako. Imo kong gidecline ang invitation lang mamaglulo. Unya, wala dam ha. Kauban na det sa trabaho. Labgawa. Pwede man ko nimo ipa-assign sa laing department. Pwede ka mo request og laing tao nga ikatrabaho directly. Nganong ako masakuno ng buhaton? Kung gusto lang ka ba? O ako'y problema. Langan-langan lang sa oras. Or basin ikaw ang gusto nga magpasayan og laing department. Basin di na kaganahan sa kong naong. Ambot nimo. May tag-ambot na mi. Ano makalingkawas na ko ini niya. Okay na ba nimo kung adto ko manihapon sa inyo? Aha? Aw,
Sayo pa man din, no? Mupahuway pasag ka. Maog yun. Okay. Ihatod lang ti ka. Araw makapahuway na ka ba? Imna dayon ang imong tambal ha, nigabot nimo. Yes, sir. Ay, salamat. Nga na siya ma-insist na masud. Makapahuway ra gyud in taon ko. Thank you, Lord. Ay, matugon na ako, be. Dili na lang sa sofa. O yan ako magpa-deliver sa mga paborito ni Lola. Matuog lang ko, bisan. 1 hour lang good. Fights na. Hi, ma! Oh, uy, abi na kog dili ka mo anhi, Cookie. Sayo ka man gani. Hinoon, wa pa man sad ko maghikay para panihapon. Okay ra, ma. Dili na ko anhi mag-dinner. Mula ka oras ako na taod. Ma, na ako'y dinner date ron. Oh? Joke ra, ma, oy. Pero, di ko diri mag-dinner, ma. Na ako'y kasabot. Ah, Lagi ka. Giskam. Rada ko ni mo rin na. ay wa tay oy. Nakurat man sad gani ko pag-abot ini niya. Pero mula ka raman sa nigbalik tay. Blaze ko, lobe. Marakaw ko na yun. So, di ka rin mo di hapon. Di, ralo. May ka-date na tay. Mao ba? Uy, kung mauna. Wa na yun ay paglaom si Sandra ining pagkabutanga. Naglaom pa manggod taon mi ninyong duha. Tay, igo na ana tay. Ayaw na pagisgot ana. Okay ra, ma. Pasensya na ko ki. Nipagawas ako sa akong ibati ha. Pero kung kinsa magani imong mapili, okay na namo. Di may magbuot. Salamat, lo. Pero, layo-layo pa na. Dagan pang angay unahon. Hoy, gusto na ko makakita sa kong apostuhod ha. Ayaw pala bigdugay. Oo, lagi, lo. Maabot lagi ta, ana. Gamayng pasensya lang. Ay, kahilom ba na to? Mura man tag nag-away. Bitaw tay, no? Wa man tay tingganay. Ay, may gihuna-huna man gug ko tay. Og ikaw sab, labing siguro doon na sa kay gihuna-huna. Parehas man tingali tag gihuna-huna. Oh, Si Koki unsa. maog yun. Wa lang mawa sa akong huna-huna ang iyang giingon. Nga may kasabot siya kaon karon. Aw, wa man hinuon siya moingon nga babay. Ang una man gud niyang gisulti tay kay dinner date kuno. Pero iya ra sa dayon ning gibakwi. May kasabot ra gid kuno siya. Sabot-tabol na kayo to. Oy, babae ko to. Tingali, dili pa niya uyab. Pero kung inana nga babae o lalaki nga mga usgawas, unya wa importanteng mitingan, klaro na usay padulgan. Di sa bukuyog ang babae kung way gusto. Dili gyud ta makabuot sa kapalaran tay. Kung kinsa man ang ikadayon ni Cookie, manghinaot lang ta nga buotan lang gyud unta. Oo, maog yun. Oh, imo man yung cellphone tay. Di araman sa kong bulsa ang ako. Uy, kisam ka na. Uy, si Kuring. Hello, Ring. Maayong gabi, diha. Muabot ko, gma. Doon ako'y mga dang lagot mon. May gilain ko para ninyo. Ipakuha lang o niya ni Koke. Uy, hala. Wa naman mapuyos ko kay diri Kuring. Kondominium naman ang iyang gipuyan. Oh, mao ba? Unsa bago di ay? Dili na da ita makadali-dali karon ni Koke. Medyo lisod-lisod na yun, Ring. Busy naman ka trabaho. Aw, nagtrabaho di ay siya? Abi na kong bakasyon ra. Di ba, bago raman siyang mibalik gikan sa abroad. Oo, pero anhin na siya trabaho. Dini siya gi-assign sa iyang kumpanya. Oh, unsa bago di ay?
Kung lang unyay mo kuha, mga usa mang urasa. Ay, nagtuo lang sa taon tingalis ko rin nga maulang gyapon ang sitwasyon. Maugid tay. Taon sa dinang kuring, uy. Mudawat lang yun ta nga lahi na. Di masabta makabuot. Di ta makadiktar. Og ato sab nga iampo tay nga makakita na lang sad si Sandra og buotan nga iyang ikapari sa kinabuhi. Aw, subo mang palandungon, pero mauragin na ang pinakamaayo na itong mabuhat. Ang pag-ampo para nila. O hinaot lang nga dili nila mahayan sumaabot ang ilang mga desisyon. Lola? Ay, kasayagod ni mong nagduka. Actually, bago akong matala, nakatuog man ko. Nakamatala ko pagpanawag ni mo. Di naman di ay mo balik sa abroad si Koke, no? Nga nung naghiskot man kaniya, la? Nanawag manggod kong nandeng. Ako untang ipakuha ni Koke ugma ang akong dangalagot mon para nila. Ingon mas nandeng. Nga, wa naman di ay kuno nagpuyo sa ila si Koke. Sa kondominium naman di ay kuno. Nya, busy na pud ko ng trabaho. Mao tanungutan ako, kay baguhay na ba na siyang abot gikas gawas? Nya, nagtrabaho na di ay. Mao to nga akong nahibawan nga gi-assign man di ay kuno sa ilang kompanya nga anhin na manarbaho. Kataas sa akong gisulti unya. Imong tubag. Pero sige na lang. Di na gyud ay ka-interesado niya. Sige. Maorsay akong toyo. Ugma, mga hapit odto na tingali ko mo abot diha. Ayaw na lang kong sugata. Kay wa pa na maayo mo tiel. Okay, la. Pasensya gyud nga, dili ka masugat lang. Ayan nagpagpasensya diha. Unsa man, nanihapon ka na? Wa pala. Oy! Kaon na, oy! Kaon, ha? Sige, babay na. Bye, la. Wakit sila mahibaw nga kauban may trabaho ni Cookie. Ug nga, ako pagit siyang boss. Pero dili pa panahon para musulti ko. Wa pasad kanit siya musulti nila ni Tita Lena og Lolo Nanding. Okay ra nga, dili ra mahibaw ang mga olds. Ma-pressure na sad unya mi. Ay, gutom naman, uy. Magpa-deliver na lang kong pagkaon, be. Kinsa man ron? Nag-order na pagod ko. Murag wa pa man gyud. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!